Sa dakbayan sa Mandaue, kooperasyon sa tanan aron matunhay ang trabaho o mga programa sa syudad ang gihangyo sa mibalik nga si Mayor Jonas Cortes. Pipila ka Palisiya sa miaging administrasyon mo Ipa-Review sa mayor. Ang report ni Nico Serino. Sa kaganihang buntag, nagkatapok na gawa sa Mandaue City Hall ang mga opisyales ug mga empleyado. Labing una kini nga working day sa paglingkod na sa mga opisyales nga napili atol sa eleksyon ni atong Mayo. Si Mayor Jonas Cortes ang nangu sa pag-ampo ug sa flag racing nga gihimo pagkahuman. Human ini, gihimo ang pagpanumpa sa watawat ug pagpanaad sa makawani sa gobyerno. Si Cortes, kinsa mibalik pangamahan sa syudad, nanawagan sa kooperasyon sa tanan alang sa pagpanerbisyo. Dinhi sa Dakbayas Mandaue, there is no monopoly of good ideas. Gikinahanglan ang tabang sa tanan, gikinahanglan ang participatory type of governance. Mimando ang mayor sa yuhon ang flag racing matag Lunes sa City Hall, inay alas 8 sa buntag, himuon kini alas 7:45. Usik manggod, usik no, pila ka minutos ang naangari na uban nagpaabot na sa opisina, so sayang no ang taxpayers sa kuan ba maning gisweldo nga rin nato nya di atang rin. Sa mga department heads, gibutyag ni Cortes, magpabilin una ang mga nagduma sa ubang opisina. Duna na siya mga napilian nga mga pangan, apan pirmahanan pa ang kamanduan kabahin ini. Usa sa gustong tutukan sa mayor ang pagpa-review sa konseho sa mga kamanduan sa miaging administrasyon. Sama sa pagdili sa face masks sa mga nagmotorsiklo, butang nga dili uyon ang mayor. Nindot man na, no? Nindot kung limpyo ang atong mga dalan. Pero kabog gani, di lang sa tingali nato i-compromise ang health sa mga riders, no? Labi na katong makabos nga dili taon maka-afford. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.